Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, mangroves naman gyud ang atong gihisgutan sa atong spotlight kaganiha. Karon mga kapuso, ato sang iniilahon kining photographer behind sa usa ka manindot kayo nga hulagway sab nakuha sa usa ka daw nagbinugtong nga mangrove dito ni sa Minglanilla. Kini ang hulagway mga kapuso i-display o exhibit na ni siya sa UNESCO dito sa nasod sa Thailand. Magpakisayod ta kabahin ini karong buntaga mga kapuso, makauban nato ang photographer si Mark Kevin o Maki Padayos. Good morning. Good morning mga ka-viewers. Daghang Buntag, salamat. Sir Nico. Mayong buntag sab Sir Maki. Thank you for joining us this morning sa GMA Regional TV Live. Sir, can you tell us your story aning pag-capture nimo sa mangrove sa inyo rin ning dapit sir kuno nimo nakuha nga nindot kayo ang imong hulagway sir? Yes sir, tinuod. I-shoot na ko ang mangroves after sunrise. So mga 5:49 AM. So and then nag-inusara gyud ni, but tungod sa iyang kakalmness sa hunasan, ibutan ta nga ang tubig, kalmado kayo. So I take the tripod and then the SLR, isutan ni nako. And then luckily na-appeal sa UNESCO and Thailand's National Science Museum exhibit. Giyon sa man ni sir, how did this picture, this photo kanang catch the attention man sir sa UNESCO? Nganong mga naka-decide ni sila sir nga i-exhibit ni nila? Actually sir, nag-submit ko sa photo contest sa Mangrove Action Project. And then not knowing no nga ang si UNESCO ug sa iyahang mga, let's say, mga sister nga companies or organization ni tan-aw or ni witness pud sa maong photo contest. And then they email me, so nag-email gid sila nako nga to have this grant nga i-appeal sa exhibit sa Thailand National Science Museum. Ako ang shot nga mangrove. Dili man siya na nakadaog sa photo contest, but ilang gi-appeal jud mo tong gi-email nila sa ko ang rights. Your reaction sir nga ma-exhibit abroad ni imong work sir? Grabe ka swerte sir. Nindot kayo og lipay kayo ko ba nga sa kadaghan namo nga photographers ni appeal, and then only one photo ra gyud each photographer, and then ako ang mangrove tree nga shot na napilian sa UNESCO o sa Thailand National Museum. Na showcase sa nato isip sa buanon, isip sa lumad nga mulumulok yo ra ba nga ma-showcase pod ang kanindot sa ato lugar. Para nimo sir, unsa may nakapa-attract sa international audience ani imong photo sir? Unsa may message aning imong lone mangrove diha sir sa imong photo? Mga June 20 na siyang gitake, sud pa sa ECQ lockdown. Pero muna akong outlet is to relax myself using my DSLR and then take shots sa shoreline. Mo tong makaingon ko nga nag-story nga sa bahalag sa pandemic pa nga time, pabilin niya kung tagkalmado og malig-on. Pagkanindot ang mensahe. Sir, maghisgot ta, you were saying DSLR imong gigamit ato no sa pag-capture ato nga photo, pero usasab ka sa mi advocate nga magamit lang sa mga mobile phones nga maka-capture na ka, makabuhat na ka og nindot na kay nga mga photo sir. Can you give us some tips sir sa kini gitawag nato nga phone photography, Sir Maki? Yes sir. Okay, kaning para sa message nako para sa mga aspirant of photographers, not only using DSLR but also using mobile phones. So, unsay pinakanindot nga device nga naa nimo mao na the best nga device may mong magamit. So, without using fancy items or luxurious items, i-maximize lang nato ang gamit sa maong device, no? Let's say kung mobile phone, you can use silky water. Take advantage kung unsay naa ninyo sa inyong dapit. Sir, can you tell us more about this kining imong photo kuno sir sa World Cup 2020? Unsa man ni siyang nahimo pong finalist, Sir Maki? Kaning photo World Cup manggod naa ni siya lain-laing team every month. Mo ni nag-compete me as PCC. So mag-submit mi dito and then mo na i-screen, i-judge ang photo based sa team. So mo na luckily na finalist po ta for some team nga atong i-mention ang devotion. So nagpunta dito ang zigzag
and the other teams pa yun. Mhm. Devotion, sir. Unsa imong gi-highlight, sir? Sinulog, sir, atong gi-highlight sa Sinulog. So nakoy image dito nga naghilak si Miss dito, naglukdo sa Santo Niño. So mo na giyahan sad ta sa senior nga makadaog sad ta as finalist all Philippines. Wow, congratulations. Finally, Sir Maki, coming from you, sa may mensahe nimo sa mga nagtanaw na to karon og mga mahiligon sa photography. Yes. Mora dyan niya akong mastoryano, explore kung say potential nga device nga naani mo. And then, apil ta og mga group sa, let's say, sa Facebook, naidaghan jud nga group. Ang Photographers Club of Cebu welcome sa inyo ha, sa community, no? Online community namo. And then sa mobile photography nga groups, apil mo dito. Usasad ko dito og nakat-on ko nga luckily known jud o natsambahan sa UNESCO. So muna explore, keep on shooting, shoot to inspire. Bitaw. Kay ako mismo murag I'd like to improve my skills sa photography. Thank you so much sa pagpaambit ka namo karon buntaga sa imong talento. Thank you kang Mark Kevin Badayo. Sir Maki, salamat. Thank you, sir. Thank you so much.